Mipailawom sa drone pilot training sa Agras T30 ang pipila ka mga personahe sa Office of the Provincial Agriculturist sa Agridome Academy niadtong Martes, Setyembre 5 sa Tuburan Hall, Amas, Kidapawan City. Aron mahatagan og kahibalo ang mga personahe sa OPAG mahitungod sa tama nga pagpalupad sa agricultural drone nga gipalit sa Cotabato Provincial Government nga mo kantidad og 1.6 million pesos nga magamit sa pagspray sa mga plantasyon nga apektado sa leaf fall disease Staphylococcus sa mga punuan sa rubber o goma ug uban pang sakit sa mga tanom sa probinsya. Lakip sa gitudlo sa teknisyan gikan sa Agridome ang safety guidelines, drone unit introduction, basic maintenance, roles and responsibilities of pilot and ground support, pre-flight and post-flight checklist, operation overview, uploading flight logs, basic troubleshooting and calibration, basic maneuvers, mapping, pre-flight and post-flight procedures ug spreader operation. Nagpagayon sab og actual demonstration sa pagpalupad og drone nga gihimo sa Provincial Capitol Grandstand kung asa ang mga personahe sa OPAG ang nanguna niini. Ang pagpalit og agricultural drone pusa sa mga inisyatibo ni Governor Emilio Lala Taleño Mendoza aron daling matubag ang panginahanglanon sa mga tamnanan ug umahan sa probinsya nga nanginahanglan og hinanaling intervention. Paagi sab kini aron mapailaila sa mga local government units sa Cotabato Province ang moderno nga teknolohiya nga makatabang aron mapungan ang makatakod nga sakit sa tanom nga makaapekto sa sektor sa agrikultura. Ang pag-abli sa training nitong Martes gitambungan sa board member nga si Jonathan Tabara nga nagpahinumdum sa mga drone operators nga ampingan o gamiton sa tama nga pamaagi ang mga ekipo aron magamit usab kini sa daghan pang mga mag-uuma nga nanginahanglan niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.